Human sa Penitential Walk with Mary kaganyang kadlawon sa iranta ang labing awahing sitwasyon sa katapusang adlaw sa Misa Nobenaryo sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, mining katapusan nga adlaw sa Nobenaryo alang sa Senyor Santo Niño padayong gidagsa ang Pilgrim Center dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. At ipakita karon may ang sitwasyon diri karon sa Pilgrim Center baguhay lang nagsugod ang alas 5:30 nga misa karong hapon may mao kani ang second to the last mass na karong adlaw alas 7 ang katapusan nga misa unya nga mo'y pagasundan sa hamubo nga traditional religious sinulog karong adlaw ang silbing pagtak-op na sa siyam ka adlaw nga nobenaryo alang sa balaang bata ug mga adlaw may sa bispiras limitado na lang mo ang mga misa dire kundi ang highlight unya sa misa ugma kining reenactment sa first baptism nga mahitabo pagkabuntag dinhi sa Pilgrim Center. Wa nay laing misa hangtod na sa hapon may kundi himuon ang solemne nga foot procession sa imahen sa balaang bata sa kadagatan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang katapusan nga misa ugma kini ng alas 5 o padung alas 6 hapon magdepende kini sa pagbalik na sa imahe ni Senyor Santo Niño dinhi sa Pilgrim Center o sa Basilica mismo human unya sa solemne nga procession tulo ka misa ra ang ipahigayon ugma bispiras dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. Samtang sa mga nagpangutana sa adlaw mismo sa pista mao ni ubay-ubay gyud hinon ang misa may labing sayon ini kining 4:30 nga mass manyanita mass alang sa balaang bata ug ang highlight niini kining high mass pontifical mass nga sa ulugon ni Archbishop of Cebu Jose Palma alas 6 sa buntag karong Domingo adlaw mismo sa fiesta. Sa atong obserbasyon sa may dinhi sa Basilica karong hapon, padayon gyud ang pagdagsa sa mga tawo labi nang ninglandong na panahon, dali ra gyud kaayo nga napuno balik ang Pilgrim Center human sa pag-exit na sa mga tawo nga nanimba sa alas 4 nga misa. Sudla sa pipila ka minutos napuno dayon sa mga deboto, mga pilgrims kining hawanan sa sud sa Basilica Church grounds kining mismong Pilgrim Center. Padayon ang hugot nga seguridad gipatuman sa atong mga otoridad dinhi o padayon gyapon sila nga nagpahimangno sa mga tawo nga mutuman lang sa tanan nga mga lagda aron hapsay unya ang kasaulugan nato labi na ugma sa bispiras o karong Domingo sa adlaw mismo sa kapiestahan ni Senyor Santo Niño. Mao nang latest gikan dinhi sa Pilgrim Center may. Daghang salamat, Nico Sereno.